Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Dr. ni Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ko sa pangan nga M, 23 years old, my live-in partner, from Bohol ko. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa sitwasyon sa akong ka-live-in. Nagtuo manggod ko ani niya nga ulitaw ni siya pirmero, aron ninyo hisabtan. So doon ko dihang nagka-textmate mi ani niya dihang 15 anyos pa lang ko. Third year high school pa ko ni atong higayon na. Taguon na lang sab siya sa pangan niya di. 27 years old ko no siya. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Ha? Uyab na mo sa imong ka-textmate, M? Shh! Ang sabat nilang mamang papa ha. Saban jud ko. Kay di pa baya ko nila pa uyap-uyapon. Kay 15 anyos pa baya ko no ko. Third year high school pa. Nag-eskwela pa ta. Gani, nganong imo magkisugot? Kay ganuhan mo ko niyo. Mau. Ganahan ka lang sa tao nga wa pa nimo makita. Kita na manggod ko niya God's picture ko. Lano, picture ha? Lahi man ng picture lang. Magkailad man ng picture. Ang uban magbutang og picture nga bata pa kuno sila, pero tiguang na di ay. Whatever. Mas ganahan masab ko kung mas tikuwang na ako no. Ha? Pila man di edad ana? 27 ako no siya. Ha? Unya ikaw? 15 pa? Hala, kalayo og gap sa inyong edad, M. Sa ako nang kikaingon nimo, mas ganahan kung mas magkuwang pa na akong edad. Unsa? Amo kinis di, uy. Ay, kabarang ka-text mo, sige, pagkatawa diha. Ha? Wa pa, uy. Aw, akong classmate di ay. Kinsa klasmita ba? Ha? Koan si D. Dayan eh. May classmate pag kang dayan. Doon na pa, uy. Pero wa pa ni makani sa ato. Mauwa ka kaila. Bugo kini siya pa, uy. Siglang pangupya. Nay, papilog buhat og assignment ko, no? Akong ingnan nga bayad siya 50 pesos. Mabuhat kong assignment para niya. Kawabay klaro ang iyong nag-eskwela, oy. Wala suod ang iyong utok. Asa man ka pa? Storya sa ta. Ayun, ay. Tuo kong lalaki ng imong ka-text diya. Babae man di, ay. Hala, padayon na ng imong pagtuon. O buhati lang og assignment ng imong classmate nga, why na mahuan. Mas mayo patuon og negosyohon nimo ng imong utok, eh. Kay bright ka. May nagunta, hindi ka bugo sa gugma. Kirit pagis papa, uy. Ipaniguro na ako ni mo pa. Dili ko masayop ni Ti. Klaro kayo nga buutan o pinangga ko niya. Excited ako mahuman sa high school. Ug adto na niya ako mo eskwela college sa Tagbilaran. Kay maumay gusto ni Ti nga magtipon ako nami. Excited ako sa plano ni Ti. Magkita na gyud niya mi ug ikauban ko na gyud ang akong ka-textmate sa kabay. Bisan ka textmate ko lang si D, apan inilove kaayo ko niya. Kay bisag LDR mi, kaysa Cebu siya, apan mabati yun na akong iyang kukma og pagmahal. Caring kayo siya nako bisag sa text lang, og padadansap ko niya kwarta para sa akong pag-eskwela. Maong mitugit kong ulitaw siya. Hangtod nga, may graduate ko sa high school. Usa ka tuig na may sa among relationship, og nagkakita na gid ming D. Unya, ikaw si D? Oo, nga naman. Kuan ka ng... Sorry ha, na makakita ko sa akong edad. Maguwang kayo ko nimo. Pero age doesn't matter man good. Ang importante, nga nakasabot ang duha na to kakasing-kasing. Di. Niyo ang imong uyab? Ako mo ingong minyo, cute. Pero murag minyo. Kaya na kaingon man ka, ana. Ang. Guwang pa man siya sa 27 years old na yung giingon. Unya? Pero mahal kayo na ako siya ba? Ang saan man ako inimay, uy. Kung simba ko minyo yan siya. Day, wa di ay nimo pangutan, ah? Ako kader o pangutana, uy. Kay dugay na baya ming nag-ila-ila, ha? Ipatuon niya na ako nga ulit tao yun siya. Unya? Unsaon man nimo ana ron? In love man ka kaniya. Yan ba sa na-inlove mapod ko niya, uy? Mao na ron.
Pero ayaw sa diya og muni-muni. O pagani ka kasiguro kung maniya bagid siya. Pangutana lang, unya patug-ana gyud. Mahado ko mahipaos kamatuoran, may. Unsa? I'm sorry, Em. Pasaylo ako nga na makakuni mo. Unsay pati mong ipasapot. Oo, kasado ko. Apat dugay naming buwag sa akong asawa. Nga nawa man kunay mo sultihin daan bahin, ana. Ngano? Og sultihan ti ka. Sugton ka ako nimo. Di. Di ko gusto mawakan ako, Em. Nahimo ko ang pagmamakak nimo tungod kay mahal tayo ti ka. Apan wa naman kay angin kapalakan. Kay dugay na may buwag sa akong asawa nga gikasal mi sa laing relihiyon. May anak ba mo? Pila? 2. Og madaggo na sila. Ginoo ko. Unya, unsa man na nimo, em? Sige, kaingon ko na. In love kay ko ni Ti. Maumusugot ako magtipon ni. Unsa? Nag-ipon yun mi hangtod karon ni Ti. Kinahigugmaman gyud ko niya. Og nihigayon na, nawad-an siya og trabaho. Ako na lang ang nagtrabaho. Ang problema, kay nakapirma ko no siya sa korte bahin og sustento sa iyang 2 ka anak nga mga dagko na. Ang ako mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, sa laing relihiyon kuno gikasal kining akong ka-live-in sa iyang asawa. Legal ba ko nang kasal sa laing relihiyon? Ikaduhang pangutana, may gisustentuhan siyang mga anak nga dagko na. Lapas na sa 18 years old ang edad. Di ba kutob 18 years old naman ang angay sustentuhan? Ikatulong pangutana, may gipirmahan ko na siya sa korte nga kutob nga mag 22 years old ang iyang anak nga siya magsustento ni ini. Gusto ba? Ikaupat o katapusan, nawad-an og trabaho ang akong ka-live-in. Makapugos pa silang pangayo og sustento? Dili ba siya madaot kung muhatag lang siya og 2K or 2,500 kay wa man siya trabaho? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong soliran, M. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, behavioral, emotional nga mga problema. Problema nato sa ato ang mga kapikas, kabanay, kapamilya, sa ato ang igsuon, sa ato ang ginikanan, sa ato ang bana, sa atong asawa, silingan, sa trabaho, hala, dokumento nato din ha, anything legal, personal, emotional, psychological natong mga pangutanag problema, hala, ipadana nato ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Shout out to my likers and followers on Elaine Tantengco Bathan sa Facebook, Attorney Elaine sa Instagram ug Twitter. Like ug follow mo kay para makita-kita ta uy kay ang akong tingog tanawa ko na ninyo og anggid bas akong naong kung ang sana mo match ba ba. Ambot bitaw mingon man sila nga hala lahira kag tingog sa personal. Ora man akong tingog uy wa man ako usba basin mausab sa radyo no. O takabaw. May tag nindot. I hope nindot akong tingog nindot ingi paminaw nga tingog every day. No, but thank you kaayo sa mga nagpadayon og subaybay og paminaw mutultul yun matag adlaw sa ato ang programa. No, thank you kayo ninyo through the years. Kang Tita Lourdes Libres Rosaroso pa. The ultimate gyud to. Doktora abogada baya gyud to siya. Hangtod karon nga naminaw mo nga si Attorney Elena for legal no nga mga pangutana ang handle aning ato ang programa napos Dr. Obra para sa mga medical concerns. We are very grateful and thankful to all of you. No, God bless you sa tanang mga naminaw nato. Pila ka generations na, pilay edad. Kay para nila malingaw man gyud kuno sila paminaw. Uy, kapuyan sila tan-og TV, mas malingaw sila maminaw. Radyo nindot bitaw gyud, no? Thank you kaayo ninyo. Ang mga maminaw sa ilahang sakyanan, sa ilahang mga balay, sa ilahang padegradyo, usay sa to ang Facebook accounts. Thank you kaayo ninyo, no? God bless you and I hope no nga kadayon mi ninyong himuon nga number 1 sa kahanginan. Kay kamo number 1 pud mo sa among kasing-kasing. Mo na we strive every day no nga mahatagan mo og nindot nga drama nga mapaminaw nga dili lang mo malingaw but more importantly
kapunan pud ninyo no ang mga legal o mga medical issues nato ug maka-realize mo nga ang kaning ato ang mga problemas kinabuhi lumalabay rani, and that there is always hope. No, where there is life, there is always hope. Munang padayon lang yun gihapon. Greetings to Annelida Heludo Flores, Attorney Elaine Paliog o greet ug happy fiesta sa Campo Guadalupe Carcar, August 15 and 16 sa Heludo family. Bago pa di ay no, pahanonot family ug sa tanan na lang taga Campo Guadalupe Carcar kay daghan kayong naminaw ni mo diri Attorney Elaine, God bless. Verna Lariosa, Annelyn Sangre mo ni ato ang mga suking tigpaminaw nga kugihan kaayo. Also to Rosie Ababon Limbo, hi ma'am. Kang Michelle Hamil, thank you, and kang Ibi Medikilio Dumdum, and to everybody else nga maminaw na to ug magsigig subaybay sa ato ang programa. Thank you kaayo no, mapasalamaton kay ko ninyo. Of course, to my good friend Jaja Bahadia Flor Herodias dina sa Camotes, Miss Jaja. Sige pa tag Zumba te. Kumusta naman ato ang kanang usana pagka-sexy no? Kuan man ni siya kaning Zumba instructor din ha sa Camotes. Gimingaw bi ako Camotes, I hope makabisita mi soon. And quote for the day, it says, if you are serious about growth, be serious about accountability. Okay, ug ganahan man gani ka mo asinso no, ug mulambo sa kinabuhi, kinahanglan ready pug ka nga mo take sa mga consequences nga naman big power comes big responsibility. Mo man gyud na ilahang ingon, mo nag-ingon ni Spider-Man pero tinuod bitaw na, with great power comes great responsibility, because it's true. Magkaana mo kadako ang dili man na pwede no, kay magkambal gyud na sila, inana na siya. Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinumdum. Higon mo niya, feeling nyo nahigugma mo. Hoy, higod mo pwede mahigugma day ug dong. Sa text-text lang, kay kanang gugma, kinahanglan yun na ninyo masabtan ang tinuod nga apan. Dili na mabasa lang ang gugma. I-feel na ninyo, pinaagi sa ilahang actions o sa ilahang batasan o sa ilang gawi nga gipakita, which they cannot show through text. So, kalma lang te. Ay padas, gibati te. Kuya, relax, no? No? So, niya kuman, mo na ni nahitabo niya ron. Okay, caring kuno kaayo sa text. Ay, sus, unya magpadapag yung kwarta. Nah, mahaylog yun. Kamao kay nisdi. Mo pada mo kuan. Unsa na? Kamao kay nisdi mo palami nga mabilog yun. Labi na nga bata pa CM. Na, niya, naabtan sila usa ka tuig sa ilahang relasyon. So, mauna ni nahitabo ni M. No nga nagaipon siya ni D, unya kay nahigugma man gyud siya gyud. Ana nya anang higayon na wag tangag trabaho, siya na lay nagtrabaho. Ang problema kay nakapirma kuno siya sa korte ug bahin sustento sa iyang duha ka anak nga mga dagko na. Ang iyang mga pangutana mao ni, sa laing relihiyon kuno gikasal kining iyahang kalib-in sa iyahang ubang asawa. Liman la ka dagdag asawa, legal bagod ng kasal sa ilahang relihiyon. Okay, now ang requirement ra gyud nga kanang magkasal ta sa simbahan, regardless kung unsay relihiyon nato, is that usa ninyo no membro anang relihiyon na. Kung pananglitan Katoliko na simbahan mo nagpakasal, dili kinahanglan kamong duha Katoliko. Ang pwede ra gyud no, pwede na siya nga ang minimum requirement nato is that usa ninyo Katoliko. So kung pananglitan ang usa Katoliko, ang usa Protestante, na minyo mo sa Protestante, valid na siya. So ang akong pangutana ana is kung silang duha or either one of them member ato nga relihiyon, because if the answer is yes, sobra pas valid ang ilahang kasal. Walay basihan para mapawalang bisa ang kasal. Pero kung pananglitan none of them wa gyud nila ang membro ato nga relihiyon, pwede nga maanal. Pero samtang wa pamaanal ng kasala, valid pagid atong pananaw ana. Nagpabilin pagyud gihapon siyang dakong minyo. Ha, kana si D ha? Hello nas Diday. Katulong pangutana, may gipirmahan kuno siya sa korte nga kutob nga mag 22 years old ang iyang anak nga siya magsustento niini. Husto ba? Yes. Up to the age of kanang mahimo na siyang capacitated, no? Then pwede gyud nga dapat maghatag gyud gihapon siya og sustento, posible. Ikaupat nga pangutana, nawad anong trabaho akong kalivin? Makapugos ba sila og pangayog sustento? Dili ba siya madaot kung muhatag lang siya og 2,000 or 2,500 kay wa siya trabaho? Okay,
Ang kanang paghatag og sustento, of course, di na nato mapamugos ug wa gyud. Unsa may mapuga, bisag unsa ani og pugag, wa nay mo to, no? So, it is always based on the capacity to pay. Na if you want to help para wala na lay samok, muhatag ka kutob sa pwedeng mahatag. Pero makatrabaho na pud ng imong hangban, imong ka-live-in, then kinahanglan sad yun nga padak-an na pud na niya ang iyahang sustento. Kani siya nga kaso, no, kaning child support, mura gid ning kaso nga pwede di mo ending. Kay pwede man nimo nga padak-an, pagamyan, depende sa capacity to pay ug sa needs pod for support sa bata nga moy atong ipangayuan og support. Ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.